plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan, mahanaw sa laman. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw. Dalay ko ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdayeg pagpasalamat sa pagkamaayo sa tumbing nga Dios. Nga diin iya na usab nga gidugangan ng atong kinabuhi ug adlaw nga puno sa panalangin. Adlaw nga puno sa giya sa atong buhi nga Dios. Ato ta sa pag-ampo agig pagsugod sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasinog sa imong pagkagamanan. Salamat Ginoo sa imong tubag sa among mga hangyo pag-ampo kanimo o Dios. Salamat nga imuha kaming gipaminaw ug imo kaming gipatalinghugan sa among mga hangyo nga imong panalipdan ang imong katawhan sa naglaing mga panghitabo nga miabot sa among nasod. Salamat Ginoo nga padayon mo usab kami nga gitagaan og usog, kaisog, kadasig paglaom sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo. Diin among nabatunan og naangkon og nasabtan ang imong mga saad. I-bless Ginoo matag usa sa amo karon nga panag-uban nining programa sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Maayong buntag, maayong pagig-uban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Good morning. Ang Dios magpadala panalangin. Good morning, good morning, good morning. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Ginoo. Kumusta mo nining kabuntagon? Ako nagtuo nga naa mo sa kalipay, kalinaw, gikan sa presensya sa tumboy nga Dios. Na ang kadasig o paglaom sa mga pulog mga mensahe nga gibilin sa Ginoo sa matag-usa nato ka kinabuhi. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, ikaw ug ako, sila ug kitang tanan giatiman sa Ginoo. Tukuhilang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos. Good morning sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nano kadiri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Maayong buntag, maayong pagig-uban og I declare nga ang atong Dios nga atong gilagaran magpanalangin kanimo kanatong tanan. Ato karong pagahisgutan mga kaigsuonan og ako kamong gidasig ug dasiga usab sa dasiga usab ang uban. Tungod kay nga ato karong pagahisgutan, maghisgot ni sa mga panghitabo nga misud sa atong nasod nga Pilipinas. Nga ato kaning gitagaan og pagtagad, hukom ba or gihukman na ba sa Dios ang atong nasod nga Pilipinas? Mutuo ba ka nga gihukman sa Ginoo ang nasod sa Pilipinas? Tungod ni ining mga katalagman nga niabot og nasinatian karon sa atong nasod. Alang nimo
gihukman na ba sa Dios ang Pilipinas? Sa buhat yung kita Kung dunay mga wali o mensahe sa gawas sa suod sa Pilipinas nga moingon nga gihukman sa Dios ang nasod sa Pilipinas o kaha pila ka syudad gihukman sa Ginoo, mutuo ba ka niini? ng kahimuan. Kung dilita Mao ni mga mensahe nga gikinahanglan nimong masabtan o masayran kawang lang aron sa ingon imo usab nga ipamatngon sa imong Pinoy-anan. sa ligi ang kamhana. Good morning, good morning. Huwag na kalibog. Musta mo ang ko nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Ginoo? Kaya mo kalimot inom og ininit nga tubig. Patagbuntag sama sa ako gihimo mga kaigsunan while nakiguban kaninyo sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nagtapad po kog duha ka basong ininit nga tubig. Ayran ninyo sa guli. Kaya akong nakitag na sinatian ang pag-inom og ininit nga tubig sa matag buntag, dako kay ning ikatabang sa ato ang lawas. Di na ngayo ta mga kaigsuonan og maayong panglawas kanunay. Ingon ta nga Lord, tagaimig maayong panglawas. Kung natay gipangayo sa Dios nga maayong panglawas, ato ning pangitaon. Kanya atong katunan ang mga pamaagi aron nindot og maayo pud ang atong lawas. Sige tag pangayog maayog lawas niya, sige po tag bisyo. Lupig pay gilug-ulugan nato giunay ra nato ilad ang atong kaugalingon. Nangayo man ta og maayong panglawas sa Ginoo. Unya na may mga pamaagi nga gidasig sa Ginoo sa ato ang pagpuyo sa kalibutan aron ang atong gipangayo nga maayong panglawas atong masinatian atong buhaton. Uli bayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong damo. Ngato sa langit. Sa tanang mga Kristohanon, madili man Kristohanon, paminaw mo niini aron masayod mo mga kaigsunan sa di pa mo makabasag mga mensahe gikan sa gawas o sa suod sa Pilipinas nga moingon nga gihukman sa Dios ang Luzon, gihukman sa Dios ang Cebu, gihukman sa Dios ang Pilipinas kay grabe nagkadaotan. Mutuo ba ka niini? Alang nimo gihukman na ba sa Dios ang Pilipinas? Gisilutan na ba mga igsuon sa Dios ang mga tao nga nahimong biktima sa mga trahedya nga nagsunod-sunod gikan pa sa miaging linog mga kaigsuonan diri sa Cebu City ug sa Davao? Dunay mga linog mga kaigsuonan nga nasinatian gyud sa atong nasod. Usa na ba kini nga panghitabo mga kaigsuonan nga pagsilot o paghukom sa Dios sa pagkamakasasala sa mga tao. Muni atong tagaan og pagtaga diri sa ato ang panag-uban ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanimo. Unya kung doon na mo'y mga nasayra na basahan na dunggan, may tungod sa mga hinungdan o nganong naay mga katalagman ang Pilipinas, hala, i-share na diri sa itong programa. Ayaw pagduka-duka diha kay buntag na. Kay importante ang imong presensya sa itong panag-uban. Katura pong mga kaigsunan nato nga nakatutok diri sa itong programa, pinaagi sa itong Facebook Live ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran. Pero katong maabdan sa ato ang pagprograma, pinaagi sa mga programa sa FM station sa naglaing mga lugar, Muday pwede ra gyud mo paabot og mga mensahe diri sa atong programa pinaagi sa pagbisita sa atong Facebook Live ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Makita na ninyo ang mga mensahe o mabasa na ninyo ang mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan nga niabot diri sa ato ang programa. sayong awit titi. Gikan sa linog, baha o banpa nga mga katalagman nga niabot diri sa ato ang nasod nga Pilipinas, alang nimo hukom na ba kini sa Dios? Lukso nga pinakakusog. Kato mga nangamatay sa linog, nangamatay diha sa baha, nangamatay sa bagyo, gihukman na ba sila sa Ginoo?
O ni ato ron Tagalog pagtagad mga kaigsunan nga gikinahanglan nimong masayran o masabtan kung unsa gyud rason o hinungdan nganong dunay mga katalagman ang nasod nga ato ang gipuy-an. Good morning, good morning, good morning. Si Janrel Arnib matut pa. Amin, salamat Lord. Kika ni Brother Danilo Reponte, dalaygon ang Dios. Pastor, maayong buntag diha sa tanan. May buntag Brother Danilo. Atong igsuon solid listener sa ato ang programa gikan pa sa Love Radio Cebu. Day na walay tihik. May buntag ni Ilsa de Villeras, LV de Villeras. May buntag ninyo diha TLB. Buhatun ta sa Ug may buntag sa akong mga pagmangkon pagyang katawhan. Tanang ni Cindy, Wincy, Irich, Benji, Nikki, Brad Chari. May buntag ug may buntag usab ni Brother Ramon. mo sim. Good morning, good morning, good morning sa tanan natong aking sunan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3 nga nano ka diri sa Sardinia, Malabuyo. Mayong nga buntag, mayong pagig-uban. Musayang sa'yo. Ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nanog ka diha sa Lapu-Lapu. Walay tihik. Sister Arlene Inot, Pastor Renato Inot, good morning. Ay magsaya ta kanuna. Mayong nga buntag, matud pa, good morning Pastor watching from Davao City, gikan ni Mimi Medalyo. Mayong buntag ni Leonardo Ilumagbas. Mayong buntag Pastor ug sa imong pamilya dalaygon ang Dios. Hala comment mo diri mga kaigsunan kay ang inyong mga komentaryo o mga mensahe mabasa diri sa atong panaguban. Kini ang pagsimba. Nga gipa. Salamat kayo sa pag-share ni si Brother Belenario Florentino. Good morning nimo diha. O Janet de la Rosa Istante. Good morning Pastor and God bless to all. Si Genevieve B. Draman. Good morning Pastor watching from Hatag, Surigao del Sur. Oy, ato mga kigsunan diya Surigao del Sur. Good morning. Sinilio Mabasa, good morning. GPC Santiago, matod pa good morning kanatong tanan nagsunod sa imong programa. Hey, hey, hey. Good morning, good morning. Lukso nga pinakapuso. Sige ilukso. Tanan mo lukso. Dahil ko na ang Ginoo. Mupakpakpakpakta. Pakpakpa maglanog-lanog. Kini ang pagsimba. Nga gipangita sa buhing Diyos. Masayaw-sayaw ta. Sayaw nga may tihik-tihik. Musayaw sa kalipay. Magsadya ta kanunay. Mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta. Lukso nga pinakakuso. Good morning. Tanan mo lukso. Dagong lang Ginoo. Mayong nga buntag no sa tanan. Pakpakpakta. Akong gidasig nga matagos sa pag-share sa itong nga programa. Ano? O niyaing na ang imuhang mga kaila, amigo, amiga o pamilya. Sa buhing Kung hongi o pukawa. Ing na nga unsa man alang nimo ang nahitabo karon sa atong nasod sa Pilipinas. Hukom na ni sa Ginoo. Silot na ni nga gikas Ginoo. Unsa man gyud ka tinuod. Silot na ni. Ato na yung Tagalog pagtaga diri sa atong panaguban. While nag-uban-uban ta sa itong programa o kamo naminaw o nagtanaw sa ato nga pakiguban ang pulong mong kinabuhi ko, ayaw kalimti ang pag-inom og ininit nga tubig. Kaya dako kay nagmagkatabang sa atong gipangayo nga maayong panglawas. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaig pagsimba, ipayaw ang atong kamot. Ibayaw ang atong kamot ngadto sa Ginoo kanang musimba ta mga kaigsuonan. Nagyon ang pagdaig, paglukso, dihas pagdaig, paglukso, pagsayaw, pagbayaw, pagpakpak. Karon nga Diyos, Good morning ni Sasi Conde. Ang katalagman sa Pilipinas ni abot kay daghan gahig ulo. sa pagdaig pagsimba, ipayaw Nya matod pa diri una mga leader sa mga government, opisyal
mo pirmag permit sa mga quarry nga mga kabukiran. Unya ikaduha ang budget sa flood control gikurakot. Ikatulo, ang mga tao mubutar binayran bisan kurakot ang gibutaran. Mga kontraktor gibol sa budget sa flood control way tarong materyales. Og mga tao daghang hiwi og espiritu karon, daghang bayot, daghang tumboy. Og ang taga Cebu grabe na kadaghang Dios og klaro sa Exodus 20 girimayan ng tibok nasod sa Ginoo kay hapit na mobalik ang Ginoo. Ika ni Sister Gina Kundi. Kisalamat kayo sa imuha nga pagpaabot sa imong mensahe ato ring klarohon. Kini bang luoy na kayo atong Pilipinas? Kanang nganong luoy? Maingon kong luoy. Una ha, kung inani ang nahitabo sa Pilipinas, kabalo namang gyud ta nga ang budget wala maayo pagdumala, lanog-lanog og sibaw kaayo ang mga balita mahitungod aning korupsyon gikan sa mga kinibitang mga kwari-kwari, mga mina-mina, kunya gawas pa ni ana sibaw og lanog kaayo sa mga balita sa atong nasod kining gitawag korupsyon sa flood control. Ghost project flood control. Unya kanan diha pa lang grabe na ka makaluluoy ang mga tao sa Pilipinas. Makaluluoy pa ang tao sa Pilipinas. Unya sa bayan pa pod aning moingon ta nga gihukman, gisilutan ang nasod sa Pilipinas o ang mga tao sa Pilipinas. Murag ato ng tagaan kuno og pagtagad mga kaigsuonan. Kay ang mga nangamatay o namatayan sa linog o ang nangamatayan na biktima sa baha, mga kaigsuonan, dili tanang makasasala. Musugod ba ang Ginoo mga kaigsuonan nga dunay nangamatay tungod sa iyang paghukom? Dunay mga matay nga mga matarong, dunay mga matay nga mga taong nakapahimaya niya, nakapalipay niya mga kaigsuonan o niya mahimong biktima sa iyahang kasuko, mahimong biktima lang sa iyahang kapungot sa mga matutpagahig ulo na ang mga tao. Ato kuno ng tagaan og pagtagad. Kay bugat ni nga klase nga mensahe kanang mga tao nga nangalagad. Like example, nangalagad ko. Unya himan-himan dunay linog, dunay trahedya, dunay bagyo. Unya namatayan pananglitan, ikaw mo'y namatayan. Sama sa nahitabo sa linog sa Cebu City. Nawad-an og anak, nawad-an og asawa, nawad-ag bana, nawad-ag mama, nawad-ag papa. Unya nag-alagad sila sa Ginoo. Like example, ikaw nag-alagad ka. Unya diha namatayan ka. Nya ingnon pagka nga silot na ninyo, mga gahi kay mog ulo. Ikaw kung makadungog ka ana. Gilig-on ba sa Ginoo ang imong pagtuo? Ato ra ning klarohon mga kaigsuonan. Kana bitaw tang mulitok tag mga mensahe, kinahanglan ato ginang timbang-timbangon. Ato nang susihon kon biblikal ba, mensahe ba sa Dios nga dunay mga mensahe sa sulod sa Pilipinas o sa gawa sa Pilipinas nga moingon gisulutan na sa Dios ang Pilipinas. Nya daghang mga tao nga nangalagad na mga matay. Malipay day ang Dios kun ang mga taong matarong mga matay tungod sa iyang kasuko. Amo ni atorong tagaan og pagtagad. Itong hinumduman nga ang Dios nga atong gilagaran nga atong gisangyaw diri sa itong programa, Dios siya nga hustisya. Mayong buntag ni Juliet Abisia. Morning Pastor Gideon watching from Tubigon, Bohol. Good morning ninyo diha. Kumusta mo diha sa Bohol? Doon ako yung people, usa sa mga worship leader nato sa atong simbahan kaniadto naa sa Bohol. Mingon siya nga
unsa na gyud di ay kakusog ang hangin dito sa Luzon. Nga grabe namang kusog pong hangin diri sa Cebu, sa Bohol. Kumusta mo diha sa Bohol? Good morning ninyo diha, Sister Juliet. Si Adonai Pizzarat, good morning Pastor Gideon, Pastor Russell. Sa tanang naminaw, Susana ni Pastor. Good morning nimo Sister Susana. Atong igsuon nga nanukad sa Thailand. adlaw sa Diyos. Si Nini Bayar Cal, Manila. Good morning Pastor. Ang Ginoo mag-uban ka natong tanan bisan pa man sa mga katalagman. Amping, God bless. Inani nga mga mensahe. So alang nimo mga kaigsuonan, alang sa imuhang kaila diha, unsa man pangutan apod. Ugyaw, Og mo message ka diri unya gikan sa imuhang amiga, amigo, pamilya, ingnapod nga ingon sila Pastor, hukom na kuno kay ato nang timbang-timbangon diri biblikal nga pagtuon, dili kay emosyonal o pagbati mo hinungdan nganong makaliktok ta sa sa bisan unsa na lang mga pulong nga para sa atong mga kaigsunan. mulukso, masayaw, masinggit, o maghugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Soledad Eva Bosa. Good morning Pastor Gideon og pulong sa Dios kinabuhi ko. Lanog usab sa ato ang Facebook live mga kaigsunan, sa ato ang Facebook account Apulong mo kinabuhi ko ug sa ato ang account Gideon Candelario. Mahitungod aning propesiya mga kaigsunan nga daghan kayong mga Pilipino o mga tao nga ni simpatiya nga moingon nga tinuod gyud nga propesiya kay nahitabo gyud ang gipanagna. Gitudloan naman ta sa Ginoo nga kung dunay ipadala ang Dios nga propeta unya naay pagpanagna nga dili mahitabo, dili na gikan niya. Kay giklaro gyud sa Biblia nga kung magpadala ang Dios og propeta, walay isulti sa propeta nga dili matuman. Kay nganuman dili siya ang nagsulti kundi ang balang espiritu nga naa kaniya. Karon kung dunay mga propesiya sa usa ka propeta nga dili matuman, unya duna poy mga matuman, pangutana gikan ba na sa Dios? Mutuo ba ka nga karong 2028 ang ato ang presidente dili si Sara Duterte? Unya gi-emphasize jud kini nga bayhana mahimo nung presidente? Alang nimo, mutuo ka ug mudawat ka niini? Dili na lang ka mohangyo sa Ginoo nga Lord tagaay mig tinuod og tarong nga alagan nga bunumala sa among nasod. Dili na lang nimo hangyoon ang Ginoo tungod kay nituo na ka sa mensahe sa Ginoo nga dili si Sara Duterte ang mahimong presidente. Doon na po'y mensahe mga kaigsunan nga ang mensahe nag-tsunami. Unya ang hinungdan baha mo'y hinungdan nganong nangamatay ang mga tao. Niya mo ni atorong hisgutan mga kaigsunan kay dili basta-basta nga muhimo og lakang ang Dios nga dili nato masabtan. Inomdumi mga kaigsunan, dili basta-basta muhimo og lakang umbuhat ang Dios nga dili na masabtan sa iya mga katawhan. Kanuman gihigugmata niya. Gihigugmata sa Dios mga kaigsunan. So ato ning basahon ang ubang mga mensahe dinhi. Ingon dinhi si Nazaria Pagaran na maayo nga buntag pastor ug uban sa tanang naminaw pulong mo kinabuhi ko request og kantang Matag Adlaw. Sige ako ni nga pangitaon diri. Matag Adlaw diri sa ato ang panag-uban. Sa matag adlaw gusto ko nga kauban ka. Sige, mao siguro ni may mga kanta nga giusab pod ang title sa matag adlaw. Unya ang akong nakita diri kuan sa hinihinay man ang ato ang kuan signal kay ikaw man mao siguro ni Gusto ko maayong mabutang sige. na kanunay natin makaruban. Si Danilo Riponte para nako dili pa pastor. Dili pa pastor noon.
Noon pagpahinomdom ni nga dili mo kumpiyansa kay kung walay mga katalagman ang tao wala rapod kay labi na kung naanas niya ang tanan. Ako lang ni nga panglantaw. Gikan ni Brother Danilo Riponte. So ang usas mga hunahuna pagbati ni Brother Danilo Riponte, kini si Brother Danilo Riponte nagkahimamatay gyud mi ani kay naay nag-birthday sa ilang lugar wa gyud ko nakalimte. Unya kinananay gyud didto mga igsuon, unya kinantahay pug maayo diha sa liluan. Maimbuntag sa imong mga kauban diha nga maayo kayong mo atiman, maayo kayong mo tagad. Salamat kaayo sa Ginoo sa inyo nga matag kinabuhi, i-bless mo sa Ginoo. Ug nindot kayo ang panguna-una, panglantaw, pang gi-share no sa atong igsuon Brother Danilo Riponte. Okay, I'm sorry. Si Brother Danilo Riponte di ay nasayop ko Brother Danilo Riponte ang ako ang nahuna tos liluan diri di kas Banawa. Ko ani siya kinis Brother Danilo Riponte ang ako ding nahuna sad si kisa man to si Dani. Mamaor gyud ni murag kapila gyud ko nahuna ani si Dani di ito nga naas liluan. Si Brother Danilo Riponte iya gyud kong gianha sa opera ya kidadaan pag gyud ko niyang pagkaon. Usa ni siya ka solid listener mga igsuon nga nagpuyo diha sa Banawa. Kay mo ni si Brother Danilo. Salamat kayo Brother Danilo. Si Leonardo Lumagpas, good morning Pastor. Salamat sa Dios sa iyang pagpukaw kanako. Niining nga kabuntagon para nako usa kini ka pamaagi sa Ginoo tungod daghan pagyud kaayo nga wala kadawat sa pulong sa Ginoo. Busa pahinomdom kini sa Ginoo aron makahinomdom ang mga tao nga naa di ay Dios nga nagbantay kanato. God bless us all. Kanus ba makahinomdom ang tao nga dunay Dios, dunay Ginoo? Okay. Salamat kaayo no si Brother Leonardo. Unya dasiga ang imong kaugalingon sa pag-share niining ato nga programa ngadto sa inyong mga kailaghigala para masayod sila sa ato karong makatunan. Alang nimo, alang nila, alang nato mga kaigsuonan unsa mangyod ang hinungdan nganong nagsunod-sunod ang mga katalagman diri sa Pilipinas. Kay dunay mga mensahe siguro sulod sa Pilipinas o sa gawa sa Pilipinas nga moingon gisilutan na sa Dios ang Cebu. Gisilutan na sa Dios ang Luzon. Insakto ba ni? Biblikal ba ni? Muni ato rong tagaan og pagtagad. Alang nimo, biblikal ba nga klase nga mensahe? Kung dili biblikal mga kaigsuonan, do na kay responsibilidad sa pagpakgang niini. Do na kay responsibilidad o kaakuhan nga imong mapungan kini maong mensahe para dili malimbungan ang imong isig ka Pilipino, dili malimbungan og mahimong alaot ang imong isig ka magtotoo. Kanus aman day ka mo tingog, kanus aman day ka mo sangyaw mga kaigsuonan kung daghan ang malimbungan. Mao na nga kagabi mga kaigsuonan, alas 12 sa gabi, murag nabatasan na sa ako ang kalag sa akong kaugalingon mga igsuon nga makamatag ko alas 12. Inigsud sa alauna. Gipamalandungan gyud nako ni pag-ayo. Kay una sa tanan, tulubago nato mga igsuon kung ato rang pasagdan ang mga mensahe nga dili biblikal nga madunggan sa mga tao diri sa kalibutan labi na sa Pilipinas. So muna nga gidasig ka sa Ginoo sa pag-share niini ngadto sa imong mga kaila para makapaabot pod sila sa ilang panghunahuna, sa ilang pagbati aron masayod sila mahitungod sa mga hinungdan o rason nganong dunay mga katalagman ang Pilipinas. Si Mas Asuncion Cabrera maayo nga buntag pastor, dili pa ni hukom kining tanan nga panghitabo kung dili wake up call ni para sa tanan kay bisan ang mga pinili maling lahan pa. Sige. Dunay mensahe si Kuan Solidad Iba Busa ato ni nga Tagalog pagtagad. Unya kuha sa kong Biblia di papel kay kung ako ang cellphone mo akong gamiton mawa ang uban nga mga mensahe
So ato rin Tagalog pagtagad usa kining awit nga kay ikaw man. Sa matagal lang, gusto kong nakauban ka. Sa matagal lang, So kung basahon na nga Jeremias 10:10. Okay, ato ni nga Tagalog pagtagad. Ingod dinhi apan ikaw Ginoo mao ang matuod nga Dios. Buhi ka og hari hangtod sa kahungturan. Mukurog ang kalibutan kung masuko ka. Og walay nasod nga dili mahadlok sa imong kasuko. Sige. Mukurog ang kalibutan. Kung imong tan-awon sad ang mga mensahe ni Propeta Jeremias, ang purong pagkurog wala na magpasabot gyud pod nga ang mga bato mo'y mukurog o ang yuta mo'y mukurog kung mutingog ang Dios. O niya kung tingog sa Dios mga kaigsunan ang moingon ta nga linog nga nahitabo na sinatian sa Cebu og sa kanang gitawag sa Davao, ato nang masabtan mga kaigsunan sa gitawag panghitabo o resulta sa linog nga atong makita diha sa kinabuhi sa tao. Mayong buntag, mayo pakiguban ni Sister Gingging Simpron, si Russell Candelario, good morning, Lorna Serdon, San Juan, si Gingging Simpron matod pa, good morning Pastor, okay Pastor Russell, kumusta mong tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko? Nga diri kita makakaton kung unsa ang gipadayag sa balaang kasulatan. God bless sa tanan. Si Lorna Lee Abaw, good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nakapuli na kami sa Bacolod. Oy, nakapauli na. Oy, salamat kayo. Sa pagbuhat sa kalibutan, apil na ani ang mga sistema na sa tao. Huna-huna disaster pero mauna jud ni iyang design nga pagkahimo niya. Akong lola og lolo Pastor na tao before World War II og bagyo baha linog makadaghan nila na sinati sa Hawaii. Kanunay naay pagbuto sa bulkan. Sa Japan kanunay ang linog. Sa West tornadoes, thunderstorm, o niya sa Middle East naay mga east sunstorm. Kining tanan silot ba? Sa huna-huna lang nako Pastor, Ginuora ang nasayod sa tanan. Sa kuha dili silot. Maulang jud ni ang design sukad pagkaniadto. Pagkaninduta po no sa mensahe ni kanang Sir Belinario Esque Florentino nga design na sa kalibutan nga dunay kanang mga katalagman. Actually, ang kalibutan mga kaigsuonan hapsay sa pag-umol sa Dios sa kalibutan hapsay o wala gyoy mga katalagman. Ato sang tagaan og pagtagad no. Sumala sa biblical gyud nga gipakita nga mensahe, ang paghimo sa Dios sa kalibutan walay bisan unsa nga katalagman, kagutom, kasakit nga imong makita. Pero sa diha nga miabot si Satanas diri sa yuta or sa kalibutan, gilingla o gilimbungan niya ang tao. Mabitaw ng naay tingog gikan sa langit nga alaot ang kalibutan. Alaot ang yuta. O nagmalampusong si Satanas paglimbong ni Adan o ni Iba. O dito ni sod ang sala. O sa diha nga misulod ang sala, doon na mga muingon ta nga resulta sa sala. Una, ang gitawag tunglo
Nya dihas tunglo na adiha ang nagkalain-laing matang sa kalisod. Mahitungod sa pagkaon, mahitungod sa pisikal, mahitungod sa relasyon sa Dios ug sa tao. Og sa Genesis Kapitulo 3, misamot ka grabe ang sala. Og nakahukom ang Dios ngayang laglagon ang kalibutan. Sa diha nga gilaglag sa Dios ang kalibutan, ang nabilin mga taong matarong gikan sa banay ni Noe. Pero timan ang lihok ni Satanas nagpadayon. Unya, kung imong tan-awon mga kaigsunan, gawas pa sa lihok ni Satanas, wala usab ipadaplin sa Dios nga ang kalibutan doon na propesiya. Doon na propesiya mga kaigsunan nga mahitabo gyud ang mga linog, lonob, nagkalain-lain nga mga katalagman o disaster, labi na gyud sa niining katapusang mga adlaw nga mauna ang atong panahon karon. Muna nga ato ni siyang tan-awon gyud sa Biblia, kaya nga ato rong gihituki o gitagaan og pagtagad para imo mapungan ang mga dili mao og dili sakto nga mensahe nga moabot sa Pilipinas. Alang nimo, no? Alang nimo, alang nila, alang ninyo, nato. Kining nahitabo karon sa nasod sa Pilipinas, linog, pagbaha, o kanang bagyo. Silot na ba ni? Hukom na ba ni sa Dios? O dunay mga panghuna-huna sa atong mga kaigsunan nga miabot diri karon nga miingon nga alang nako pastor, dili ni silot. Nindot kayo ang giminsahe po ni Bilinaryo. Mao lang matud pa niya nga sa kuha dili silot. Maulang jud ni ang design sukad pa kaniadto. Buti pasabot sukad nga nahimugso ang sala sa kinabuhi sa tao. Munay buti pasabot ni Sir Bilinaryo. Si Login Gonzaga, morning sa tanan, daghang salamat sa Ginoo lain nga adlaw na pod. Iyahang gi-extend kanatong tanan. Amen. Salamat kaayo sa dugang adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Maria Hilin Hamilngoho, good morning pastor. Salamat sa Ginoo nga maayo ang atong pagmata. Dunay lain usab nga kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Nindot nga pagkasulti, dunay maayo na usab nga kinabuhi. Kay kanang lain mga kaigsunan kung ato po nang ipadagan sa ubang mga lungwahi nga binisaya gyapon, dunay bati nga lain. Pero ang buti pasabot lain, kani buti pasabot ni Maria Hilin kanang dunay maayo or another nga kuan adlaw. Salamat sa Ginoo nimo, salamat sa kinabuhi nimo pastor nga pirmi nimo nga gisiran sa pulong sa Ginoo. Usas ako ang gipasalamatan ang Dios tungod kay iya kong gitaga kadasig kusog sa pagsangyaw labaw sa tanan sa pagpamalandong sa mga matag mensahe sa Biblia. Kay ang akong nasabtan mao ni dili sayon ang pagwali. Dili sayon ang pagwali. Mo nang nagtudlo ko sa mga magwawali nga nagpahinumdom mga kaigsunan nga kanunay nagpahinumdom ang Dios og nahimong instrumento ang akong kinabuhi nga dili gyud malimot ang mga magwawali nga kaming mga magwawali hukman sa higpit nga paghukom. Kay kon magwali mi nga dili mao, daghan kaayong maapektuhan nga kinabuhi. Unya kung kami magwali nga dili niya mo bantayan ang ubang mga wali, manubag sad mi anas Ginoo. Mao na nga diri pa lang sa ato karong nga panag-uban sa mga nahitabo sa ato karong nasod nga Pilipinas. Wa man gyud na malilong sa imuhang kaugalingon na ilinog, na ay baha, na ay nangamatay, na ay bagyo mga kaigsunan nga nagsunod nga dili lang bagyo-bagyo lang, super bagyo pa gyud. O niya signal number 5. Lamang kining bagyo nga signal number 5 dili lang 2025 na hitabo. Nagsugod mga kaigsunan nga adunay signal number 5 nga nasinatian sa atong nasod, nagsugod ni sa tuig 2013.
kung wa ko masayop anang ko ana. Pero 2090 wala pa tayo mga makita nga natali sa pag-asa o bagyo nga natali sa pag-asa nga nagdala og signal number 5. Dunay nalista dito sa pag-asa mga kaigsunan kay ako man gyud ning gitun-an, ako ning gimonitor. Kay sa ako nang gikaingon, dili basta-basta ang pagpagawas og mga mensahe labi na maghisgot sa kinabuhi sa tao. Sa atong nasod nga Pilipinas nakasinati og signal number 5 bagsugod na diri sa 2013 murag anang tuiga hangtod karong 2025. Muna nga sa una naapag yung mga mas grabe kung maghisgot kag tsunami. Naay mga tsunami nga nahitabo diri sa Pilipinas. So kanang mga muingon ta nga kung dunay mga katalagman silot og hukom na sa Dios, unsa nga klase nga pagsilot, unsa klase nga paghukom, parsyal, biblikal ba kini nga klase nga pagsilot? Kay niya naman ta mga igsuon sa panahon nga ang Pilipinas gahulat sa pagbalik ni Jesus. Ikaw ug ako gahulat ta sa pagbalik ni Jesus. Og ang gipropesiya sa Biblia, gipakita o gipadayag sa Dios nga atong makaplagan sa Biblia nga before mo abot si Jesus mahitabo usa kining gitawag katapusang mga adlaw. Unya ang katapusang mga adlaw mga kaigsunan giklaro gyud diha kung unsa ang mga mahitabo, unsa ang mga ilanan nga nagpamatuod nga niya na kita sa katapusang mga adlaw. So kanang mga gubat, linog, kagutom, mga katalagman, mga tornado, kalit nga pagbaha, mga ilhanan nga mga katingalahan nga naa sa kawanangan, mga bagyo, mga kaigsunan, kabahin na ni sa kasaysayan nga gisulti diha sa Biblia nga naa na nato ang kitawag katapusang mga adlaw. Mao nay gipakita diha sa Biblia. So ato ning tagaan og pagtagad og uban ninyong mga mensahe. Sister Gingging Simpron matud pa para sa ako pastor dili kini biblikal kung basihan nato ang katalagman kaniadto pa. Dinha na ang katalagman ang atong buhaton mintras ania pa kita sa kalibutan magbasa kita sa pulong sa Dios aron dili ta madala sa mga balita nga maoy maghatag og kaluya sa tao. Sige. Salamat kay Sister Gingging sa imuhang pagpaabot sa mensahe. Alang sa uban kamo diha nga naminaw, ako nagtuo nga nagtuon mog Biblia. Unya ayaw tuguti nga nagtuon mog Biblia, mas mintuo mos mensahe nga wala sa Biblia. Unya ayaw sa tuguti nga nagtuon mog Biblia, nagtuon tag Biblia, unya gitugutan hinuon nato ang mga mensahe nga nasa suod sa Pilipinas o sa gawa sa Pilipinas aron paglimbong og pag-ilad sa mga tao nga naapas mga gitawag kasakitan labi na sa mga nabiktima sa linog, sa baha o sa bagyo. Naay mga pamilya nga namatayan. Naatoy pamilya mga kaigsunan or babae nga doon na say duha ka anak. Nagkurog siya nga gi-interview. Nisaka siya sa atop, nalapawan ang atop. Unya nisangit siya sa usa ka saging bato. Unya ang wa gyud maluwas ang iyang duha ka anak o ang iyang bana, ang iyang mama ug papa. Kung ikaw mosulti anak, kisilutan ba sa Ginoo? Mga kaigsunan usa na ka mensahe nga angay ug angay gyud nimong tugaron. Kung ikaw ang hingtungdan, kita ang hingtungdan anak. Unya namatayan ka, nagalagad ka sa Dios. Nagbasa usab na sa Biblia sama nimo. Unya imbis tabangan lig-unon dasigon ingnon nga gahi man kag ulo. Silot gisilutan na kas Ginoo. Mga kaigsuonan, grabe. Kung ikaw ang hingtungdan anak, unsa may imong bation? Mura ka og
kana bitaw mga tao nga dali kay moingon nga gisilutan na sila sa Dios. Kay sige og simba anang mga idol-idol. Musugot ba di ang Ginoo nga dunay mga taong mga matay kung musilot na ang Dios ni anang dunay mga taong matarong nga nakapahimaya naka palipay sa Dios unya mamatay kung silutan na niya ang mga tao nga daotan. Mura ka og kanang si Elipas or si Bildad. Kinsa man na si Elipas o si Bildad, Pastor Gideon? Mga amigo ni Job. Sa dihang nakakita sila mga kaigsunan nga si Job nagantos. Tagsa-tagsa nila katong tulo ka amigo ni Job. Tagsa-tagsa dayon sila nga naghatag og mensahe ngadto kang Job. Kanang imong nahitabo Job, silot na sa imong pagkamakasasala. Murag mas feel nila nga sila mo'y balaan kay ni Job. Kamo diha or ang mga tao nga naa sa sud sa Pilipinas o sa sagawa sa Pilipinas nga mohimog propesiya nga giingnan ko sa Ginoo kanang nahitabo sa Cebu, giingnan ko sa Ginoo nga kanang linog baha kamatay diha sa Cebu, giingnan ko nga usa na kasilot. Unsa man ang tan-aw sa iyang kaugalingon, mas balaan siya kaysa mga tao nga nagpuyo sa Cebu. Nakita niya tanan ang mga tao nga makasasala na gyud tanan. Ako nga Pilipino, Kristohanon nga nagtuos Ginoo, nagtuon sa Biblia, nasakitan ko. Nasakitan ko alang sa ato ang mga igsuong Pilipino nga nabiktima sa linog, sa baha, sa bagyo. Tungod kay nakita nako dili tanang tao nga nagpuyoan ng lugara pareho na silang makasasala. Doon na pamanggani siguro yung mga tao dihang namatayan nga mas grabe pa sila kaduol sa Ginoo. Kay nato. Usa kini ka mensahe mga kaigsunan nga magtudlo ka nato unsa aron makatimbang-timbang ta. Aron sa ingon sa unahan sa atong kinabuhi, kantigo na tang mogamit sa ato ang baba sa atong pinulungan. Kay sa ako nang gikaingon, dili sayon kung kita mo'y hingtungdan. Hilas rasad kaayo nga moingon ta nga balaan man kay mi pastor, oy matinud-anon man kay mi kay sa mga tao diha sa Cebu City. Ato ning tagaan mga kaigsunan o pagtagad uban pang mga mensahe. Silvano Malabalatan, si Joy Miss, si Brother Michael Panginupon. Bro Michael, kumusta mo diha sa Cebu? Dias liluan, atong igsuon nga solid listener di usab sa atong programa. Si New Edgar, para lang nako dili ni silot mensahe gyud sa Ginoo. New Edgar sumampong. Si Richelle, good morning. Si Sasi Kondi, ingon din hinga sa dihang gibutang ni Lord si Adan si Iba sa tanaman sa Eden, gisangkapan sila tanan, mga bungag kahoy gawa sa usa ka tanom. Diha taliwala sa pero dihang ni-disobey si Iba kay gitintal siya sa bitin, nakasala o gisilutan, gisultihan ni Lord, gisultihan ni God. Kay ang Lord refer na sa atong Ginoong Hesus. Sila duha nga maghago, lalaki una pa makakaon, ang babae magantos kasakitan sa pagpanganak. Pero sa gihapon mangandoy siya sa iyang bana. So kitang mga tao dinhis kalibutan klaro jud nga kini hitabo agi ni punishment tungod sa daghan nga wrong desisyon mga tao labi na sa mga leader atong nasod ni resulta jud ang tanan apektado kay nagpabilin ani gahi ulo. Okay. Ato gyapon ning klarohon no gikan ni Sasi Kondi. Ato ning timbang-timbangon kinahanglan manggod ka antigot ang mo timbang-timbang. Sa sitwasyon ni Adan ug ni Eva, natural silot yod or gitawag tunglo nila. Unya kung maingon tang silot tunglo tungod kay mao gyud atong mabasa diha sa Biblia nga gibuhat sa Ginoo.
or gibilin sa Dios mga mensahe. Karon sa nagdagan ang kinabuhi sa tao gikan sa kang Noe kang Adan, Adan og Noe ngadto na sa panahon ni Jesus. Labi na gyud sa kinabuhi sa mga Israelita. Naapil ba ang mga taong matarong or ang mga tao nga nagmantinud-anon, naapil ba sa gitawag silot o kamatay? Sa panahon nga didto ang mga Israelita sa Ehipto, doon na ba'y mga Israelita o katawhan sa Dios nga nangamatay tungod sa katalagman? Kung imong lantawon, nagpadala ang Dios og mensahe nga ang mga Israelita magbutang silag dugo sa mananap sa ilang pultahan para walay anghel nga death of angel nga makasulod sa ilang Pinoyanan. Unya, pag-abot na diri sa panahon nga nagpanaw na ang mga Israelita, puro na gyud mga katawhan sa Dios. Nagpakasala ang mga tao. Si Moses, doon na say concern sa mga tao. Ingon si Moses nga, na nasa Exodus 32 mga igsoon, nga kung Lord, kung dili gani nimo pasaylo ang mga katawhan, papasa na lang ng akong ngalan dihas libro sa basahon sa kinabuhi. Ang Dios mipakita sa iyang prinsipyo nga hustisya gyud ang Dios. Ingon ang Dios, dili Moses, dili ko papason ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ang papason nako nga ngalan katong mga ngalan nga nakasala batok nako. Pag abot pod sa time ni Jesus, dito ta sa time ni Jesus, dunay mga tinun-an nga nakakita sa trigo ug sa mga sagbot. Ingon ang mga tinun-an magtutudlo, amo ang atuon ang trigo, amo ang pangibton ang sagbot. Ingon si Jesus, ayaw ninyo pangibta ang mga sagbot. Kay kung mangibot mo sa inyong mga pangibto ninyo ang mga sagbot, dunay madala nga mga trigo. Lawom kay na siya nga mensahe nga kinahanglan dili nimo ipadaplin sa panahon nga dunay mga katalagman. Giklaro na sa Biblia mga kaigsunan nga kining atong nasod nga gipuy-an, dili lang ang Pilipinas or dili lang ang dili lang ang Pilipinas mga kaigsunan. Giklaro mga kaigsunan nga ang atong kalibutan naa na gyoy mga kasakitan. Naanay mga kasakitan, mga igsuon o mga katalagman, trahedya, gikan pa kaniadto. Unya, gisaysay kini ni Apostol Pablo. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, doon na say mensahe sa Apostol Pablo. Kung wala ko malimot mga kaigsuonan, ako rani nga tagaag pagtagad. Ako ning na pamalandungan kaganina, kung wala ra ko limot ni ani. Okay. Ingon din nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Sa Roma 8:28, pero ng atras ko naani dapit sa 8, ako ning nabasahan Roma 8. Ablihin yung Biblia. Okay. Sa umalabot nga himaya nasa 22, nakinas 22. Ingon din nga nasayod kita nga hangtod karon ang tibok kalibutan nag-agulo tungod sa kasakit sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundi lakip kita nga nagbaton sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kita kanus sa gupa ang mga anak sa Dios ug kanus luwasa sa hingpit. So naigiklaro diri kanus luwasa sa hingpit.
So dinhi sa Roma 8:22 mga kaigsunan, dinhi gipahibalo nga ang kalibutan mga kaigsunan nagdala sa resulta sa gibuhat ni Adan og ni Eva. Ang tanang binuhatan, apil ang gitawag kalikupan, nagantos sa kasamok, sa bagyo, linog, kagutom, sakit. Kini nagpakita nga dili kini direkta nga silot sa matag nasod. Apan resulta kini sa pagpalayo sa tao sa plano sa Dios. Sumunay insakto nga pagkasulti. Dili kay katong mga taong nangamatayan nga nag-alagad sa Dios. Ang uban nga nangamatay diha, mga Kristohanon pa, mga anak pag mga pastor. Tinuod na mga kaigsunan. Unya, padunggo na to sila nga gisilutan na sila sa Dios. Hilas ra kayo ta mga kaigsunan nga feeling nga moingon tang kitay balaan kay nila. Ang insakto nga pagkasulti mga kaigsunan, programa na diha sa Biblia nga gipakita nga ang kalibutan subject sa mga katalagman. Kasabot na mangyud ka ng word subject sa mga katalagman. Buti pasabot, bisan unsao nagampo, bisag sao natog hangyo ang Ginoo, dili na mausab ang iyang programa. Gani, daghan ng kaayong mga mensahe ang Dios nga dapat yun nato masabutan. Sa panahon ni David, gipakita nga ang Dios andam nga muluwas ni adto mga taong nahigugma. Mao na nga ang tanang tao mga kaigsunan kinahanglan tudluan nga mahigugma sa Dios. Unya mahitungod sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan, gapasalig ang Dios nga proteksyonan niya ang mga tao. Karon, kung silot naman ugaling ang nahitabo sa atong nasod, nganong doon na may mga matay nga mga matarong? Nga dili man na maoy gipakita sa Dios sa iyahang gibuhat na sa daang panahon. Unya, doon na pagyoy pinaka punto mga kaigsunan. Kanang giingon diha sa wali ni Pedro or koneksyon na sa wali o propesiya ni Propeta Ezekiel. Diha sa Ezekiel mga kaigsunan, imong tan-awon diha sa 33. Imong makitaan diha nga ang Dios dili malipay. 33 mga kaigsunan, ato ni siyang basahon. Ezekiel, ato rin nga basahon mga kaigsunan. Sa Ezekiel 32. 33. Ato ni nga basahon mga igsoon, yablihin ninyong Biblia kay mutuot tag mga mensahe dapat biblikal. Dili kay emosyon ra ba? Naarabay mga nagwali suod sa Pilipinas o sa gawa sa Pilipinas nga nag-emosyon ra. Murag nga to ang leader sa ombudsman mga kaigsunan nga gipadad-an na si Bato og kuan kanang warrant of arrest sa ICC. Unya gi-confirm didto sa ICC nga wa pa day taon warrant of arrest si Bato. Muna nga dili ta pwede mga kaigsunan nga makadungog gani tagwali tuod dayon ta. Mao nang diri sa tong programa ang pulong mong kinabuhi ko. Kanunay tang gipahinumduman sa Ginoo kung makadungog gani tagwali dapat gi-confirm diha sa Biblia. So unsay mga mensahe diha sa Ezekiel 33:11. Ingon dinhi nga ingna sila nga ang Ginoo dili malipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang ikalipay niya mao nga ang dautan mobiya na sa dautan niyang mga buhat aron dili mga matay. Busa hunong na kamo sa pagpakasala kay
nganong tuyoon man ninyo ang kamatayon o katawhan sa Israel. Okay. Ato ni siyang tanawon, kung imong lantawon ang Dios, di gyud siya malipay kung ang tao makasasala mamatay. Kung naunay makasasala mamatay, di siya malipay. Unya sa sulat ni Apostol Pedro mga kaigsuonan, diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, ingon dinhi mga kaigsuonan, basahan ninyo na nya i-take note. Kay maunay mo depensa sa mga mensahe nga dili gikas Biblia. Mensahe nga emosyon lang ba? Nya mo angkong propeta. Nya tuod dayon pod ang mga Pilipino. Basig usa ka ni kaning tuosad ka. Bisag ipahinumduman nanta sa Ginoo nga daghang manungha nga mga mini nga mga propeta, sa di pa siya mobalik. Nya ang mga mini nga mga propeta nga gipakita diha nga gipasidaan sa Dios, magdala sa ngalan ni Jesus, magdala sa iyang mga mensahe, muhimo pag mga milagro, pagawas pag mga yawa, muayo pag masakiton. Kana kung muayo mo pagawas pag ganigyawa, unya kung imong lang taon propeta, makapanang na pa. Nya mo tuod ka. Unya, ang mahitabo ana, suguon na ka nga akuhag tubig kay magampo ko, kay kanang imong tubig i-bless na. Hangtod mo abot na ng panahon nga magtukod nagsimbahan, doon na naipamaligya. Mo nang magbantay ta. Sawa pa na mulihok, sawa pa na mahitabo, sa dili pa daghan ang malimbungan, dapat ikaw ug ako nadipinsahan na ka sa pulong sa Ginoo. Kay dali kayong ilaron ang tao kung emosyon ang gamiton. Pero kung Biblia o pulong sa Dios ang imong gamiton og barugan, dili ka ana limbungan. So ang giingon diri sa unang Pedro kapitulo 3 mga kaigsuonan, 9, tanawa. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa Ginoo na sa uban. Apan, siya nga nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. So ilalom ni sa grasya. Ilalom ni sa grasya. Kung imong lantawon after nga si Jesus namatay, kung doon na may mga katalagman, kung imong lantawon programa na nadaan or kabahin na sa mga propesiya sa Biblia. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang Dios dili gyud malipay kung ang tao mamatay samtang makasasala pa siya. Labaw na nga dili malipay ang atong Ginoo kung nauday matarong nga mamatay sa kumuingon tang silot, siya mo hinungdan. Hilak manggani si Jesus sa kamatayon ni Lazaro. Iya man naganing gibanhaw. Ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, tuohi nga duol kaniya. Ingon si Jesus nga, dili ko na kamo tawgong ulipon, tawgon ko na kamong higala. Ako nagtuo ko ana. Dios siya, Ginoo siya, ngan miabli og kanabitawng paglaom nga mas duol ta niya. Higala, ingon siya nga dili ko na kamo tawgong ulipon, tawgon ko na kamong higala. Kay gisuginlan ta ug nasayod ta. Karon kung higala ang treat sa atong Ginoo sa mga taong nagtuo niya, sa mga tao nga iyang gisangyawan, muhilak si Jesus kung ang iyang higala mamatay. Inana ang gugma ni Jesus. Karon kanang mga taong nangamatay sa linog, sa baha, nga gipropesiya tsunami, pero ang natuman baha. Kung moingon tang silot nas Ginoo, iapil di ay sa Ginoo ang mga matarong.
mahimo na siyang opposite sa gipakita sa atong Ginoong Hesus. Nga samtang ang mga trigo o mga sagbot nagkuyog, dili pwedeng ibton ang sagbot. Kay dunay trigo nga matay. Karon ato ning tagaan og pahaom diha sa Biblia kana moingon tang naay mga moingong silot, mga kaigsunan. Si Pablo, atong mabasa mga kaigsunan ang kinabuhi ni Pablo. Sa iyahang gitawag biyahe sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Si Pablo mga kaigsunan, gipreso siya. Na ani ang kalisod, kay gipreso siya. Dadon sa Roma. Sa dihang dadon na sa Roma mga kaigsunan, samtang gabiyahe ang barko nga iyang isakyan, nakagi silag bagyo, kagi silag unos. Kini mabasa nato ni sa Juan. Sa Buhat. Buhat kapitulo 28. Buhat kapitulo 28. Kanang didto sa Malta. Imong makita diha nga si Pablo gikan pa ni sa 27 ang kasaysayan sa biyahe ni Pablo. Milawig si Pablo paingon sa Roma sakay sa usa ka dakong barko. Gikan sa 27. Pag abot sa 28, imong makit-an diha nga diri pa lang 27 nalunod na sila. Wala na makarecover o wala na gyud nila maluwas pa ang barko ug ang tanan nilang mga gamit. Unya nasangad ang barko duol sa maong isla nga ginganlag Malta. Sa diha nga nanaog na sila, uban nila si Pablo ug uban ang mga gwardiya nga nagbantay kang Pablo. Nangandoy sila nga makakita og init. So imong makit-an diha nga ingon dinhi sa nakalingkawas na kami sa kadaot, nakaabot na sa baybayon, nahibaluan namo nga ang pulo ginganlag Malta. Naluoy pag-ayo ka namo ang mga lumad didto. Unya miulan og miulan kay tugnaw. Tugnaw man ang panahon, nagdaob sila og giabi-abi nila kaming tanan. Unya namunit si Pablo. So ang taga Malta, ang mga lumad nga nagpuyo tiyas taga Malta, nagdaob para mainitan tong ilang mga bisita nga mao si Pablo or mga wato sila kabalo nga si Pablo alagad des Ginoo. Unya ingon dinhi nga namunit si Pablo og mga igsusugnod og sa iyahang pagbutang niini sa kalayo migula ang usa ka halas tungod sa kainit og mibaliko sa iyang kamot. Ang mga lumad nakakita sa ihalas nga nagbitay sa kamot ni Pablo og nag-inganay sila, mamumuno tingali ning tawhana. Apan ang hustisya dili gayon motugot nga mabuhi siya, busa kon nakalingkawas na siya sa dagat. Bisan kon nakalingkawas na siya sa dagat. So kaning mga tao, mga kigsunan dito sa Malta, mihukom sila kang Pablo. Grabe na yung dautanan ng tawhana ay. Kay nakalingkawas ni sila sa bagyo, dinhin na gyud ni mamatay ning tawhana. Murag feeling nga sila mo'y matarong kay ni Pablo. Ug maunay kasagaran nga bation sa Kristohanon kung wala magtuon sa seryoso nga pagdiskubre sa Biblia. Labi na kung makadungog nag mga propesiya nga dali kay modawat kay tungod lagi nagdalas pulong sa Ginoo. Maunay bation or feeling, panabot sa usa ka tawo mga kaigsunan nga judgmental ang gi-apply. Walay pakisusi, walay pagpamalandong, walay pagtimbang-timbang. Hinumdumi, niya nata karon sa ilalom sa pagdumala sa balang espiritu under the grace.
through ni Jesus Christ. Nga kung imong lantawon kitang tanan sa tibuok kalibutan, manaay may mga katalagman, kabahin na ni sa gitawag katapusan. This is not judgment. Wala pa'y hukom ang Dios. Wala pa ipanaog niya ang kasuko. Kay kun munaog na ang kasuko, muuna si Jesus pag-anhi para ilain niya ang mga makasasala o ilain niya ang mga matarong. Ilain niya ang mga Kristohanong tarong o ilain niya ang mga Kristohanong danghag. Before ipanaog sa Dios ang katapusang hukom. Kanang kapungot, kasuko sa Dios Amahan, mao na gipakita sa Biblia. Kung doon na may mga nangamatay sa mga katalagman, kung doon ay may mga katalagman nga moabot sa nagkalaing mga nasod or diri mismo sa atong nasod nga Pilipinas, timan ini siya. Kabahin na siya sa kahimtang sa katapusan. Programa na nadaan. Dili gyud ta mo ingon nga ang Cebu gilunupan, ang Bugo gipadadaag linog tungod kay gahi kay mga ulo. Unsa man kanang mga tawhana nga gahig ulo mas humok na inang imong ulo? Ha? Nindot kaayo di ay kang pasabton kay nila? Balaan kay ta kay nila? Kanang mga nahitabo ron sa bagyo nga uwan dito sa Luzon, naamang yun ay mga nangamatay. Nya naay mga tao anang sinsiro kay nangalagan sa Dios. Nawadag anak, nawadag pamilya, naapay na bilin. Muingon tang silot na nimo kay gahi kag kagulo. Unya kumuingon ta nga gisilutan ang mga tao anang madapita, gihukman. Musugot day ang Ginoo nga dunay mga matarong nga nakahahatag diyang kalipay maapil sa kamatayon? Biblikal ba na nga klase nga mensahe? Kinahanglan mga igsuon, Kristohanon ta, musulti tag mga mensahe nga gikan sa Biblia. Kay paninglan ta na. Unya, kung musugot ra ka nga ang imong pamilya, imong kaisig ka Kristohanon, mutuo sa dili mao nga mensahe, imbes ang gugma o respeto magpatigbabaw, ang kasuko or gitawag kana bitang pagbati nga dili mao ang mupatigbabaw. Kay ngano man, dili mao ang mensahe. Kumbaga murag gitudluan nato ang tawag kasilag, namatayan pa, nawadaan pagpamilya, nawadag mga kabtangan, makadungog pa sila nga muingon ang mga Kristohan, gisilutan na mo kay gahi kay mog ulo. Sige mog simbag Dios. Tanan bang mga tao nga nangamatay diha nagsimbag Dios? Mas dautan na sila tanan kay nimo. Mao nay atong timbang-timbangon. Dili kay mo kutlo-kutlo dentas mga Biblia ba? Tan-awa ragod ang mga tao nga sama ana murag mga taga Malta. Feeling holy. Nga muingon dayon na dautan na kaayo si Pablo. Wa na gyud kaikyas. Kami balaan kay mi. Munang giampingan mi kay nami pulo sa Malta. Kani dautan na kay ni. Karon wala man mamatay si Pablo. Unsa may imong kasulti? Sa panahon ni Job mga kaigsunan, kung imong lantawon sa Job kapitulo 4, si Pablo diha grabe ang sakripisyo. Ano si Job? Grabe ang sakripisyo ni Job. Unya kung imong lantawon skin cancer ang naa kang Pablo, cancer sa panit. Kay nalukop sa nuka ang ihang tibok lawas gikan sa lapalapa hangtod sa limpulo o gani nagkuha siya og kanang kulon, tipak sa kulon para ihang ikis-kis sa nuka. Ato ning ipadayon mga kaigsunan, balik ko sa makadyot. Ato ning ipadayon ni sugilano ni Job. Ako rin tagaano pagtagad ug awit makalangit maayo ka. Timan
maayo ang Dios. Maayo ang Dios. Hustisya ang Dios. Dili ta magpataka ug hatod og mga mensahe para mas labi pang murag gipakalaot na to atong isig katawo. Natay Kristo, do natay gugma. Natay konsensya. Balik ko, tunay padayon. Ang kaayong nagapahinulsong, ang kaayong inakabibon, ang kaluoy mapasama kanimo. Huwag imong pagod ang akong kalipay. Padaan kang pukaw ng pagdaig. Huwag ibubuo sa mga pag-awit. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo. Hallelujah. Salamat kayo sa inyong pagpaabot. Salamat kayo sa inyong pagpabilin. So atong tan-awon mga kaigsunan sa Job, libro sa Job. Ang Job mga kaigsunan sa libro sa Job, gasunod ni siya sa gisundan ni siya sa Salmo. Job kapitulo 4. Nya akong gigamit nga. So New Edgar na yun dire, dili gyud ta maghukom sa mga tao nga nabiktima sa bagyo. Ulinog. Job kapitulo 4 nya bersikulo 7 ug 8. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Ingon din he. Hunaw na okay. Si Elifaz ani mga amigo ni Job nga nakakita sa kahimtang ni Job. Unang misaysay sa iyaha nga mensahe pagbati nga gikan sa amigo ni Job. Si Elifaz nga taga Timan miingon dito ko sa city, huna-una may tao bang matarong nga nihiagom sa katalagman? O kano sa aman gi pasagdan ang matarong? Sumala sa akong nakita katong nag-uma sa kadautan o nagpugas sa kangilad, nag-ani usab sa ingon. So kaning mga amigo ni Job mga kaigsunan, murag prihan nato ba nga naapoy nasayran nga mga pulong sa Ginoo? Nga ang unsay gibuhat nato maopoy ato ang anihon. Sumunay nasayra ni kuan kaning Elifaz. Nya gitan-aw niya si Job mga kaigsoon kung imo lang taon gyud sa istorya sa pag-abot nila, wala dayon sila kakita ni Job, wala dayon sila kaila ni Job. Kay lisod na kayong ila-ilahon si Job tungod sa iyang sitwasyon. Grabe na gyud ang sakit ni Job. Nya imbes ilang dasigon si Job mga kaigsuonan, ila na noon nga gipakita nga mas balaan sila kay ni Job. Nga gipakita ni Elifaz mga kaigsuonan nga nagpasabot nga ang kalisdanan nga nasinatian ni Job resulta sa iyang kasalanan. Tungod kay makasasala ka Job, mao gyud na nga dawatan na lang na parang inana bitaw. Mao na nga mao ni gipakita og moingon tang panabot ni kining Elifaz amigo ni Job. So sunod kini si Bildad
arita sa istorya ni Bildad, ikaduhang amigo ni Job. Naa sa Job Kapitulo 8, versikulo 1. Muna siya, si Bildad nga taga Shuwa, mitubag. Lain po diya ha, lahi po ni nga nasod, lahi po ni nga lugar siya gikan. Karon natapos ko na ba, natapos ka na ba sa imuhang walay pulos nga sulti? Ang Dios dili gayod mo mutuis sa hustisya ug buhaton gayod niya kanunay ang matarong. Tingalig nakasala sa Dios ang imong mga anak, busa gisilutan sila sa Dios. Sa angay kanila, sumurag dunay duda po ni si Bilda. Ang iyahang pakigsulti ngadto kang Job, madudahon kayo. Apan dangop sa mga pangaliw po sa Dios nga labing kamahanan, kay kung tinuod nga putli ka ug matarong, tabangan ka gayod sa Dios. Ibalik kanimo ang imong panimalay ingon nga imong ganti. So dinhi sa istorya ni Bildad, nagtuo sad siya nga kung tinuod man o galing si Job matarong, dili siya pagasulayan ingon ni ana. So gipakita usab sa ikaduhang amigo ni amigo ni Job nga si Bildad mga kaigsunan, Bildad man ni diri. Alisod kay mga ngalan, Bildad, mga karaan nga mga ngalan. Gatuo pod siya nga kung matarong ka Job, di ka sulayan sa maani. Naagyo kay gihimo nga dili maayo. Basig imong mga anak, unya kung ang imong mga anak naghimog dili maayo, apil gyud ka kay amahan man ka. Wala nimo siguro tudlo Parang inana ang senaryo. Sa kalisdanan ni Job, arita kang Zophar. Okay, Zophar. Ikatulong amigo mga igsoon ni Job. Mura ni sila taga Malta. Unya gamit po ni sila ngalan sa Ginoo kay naghisgot man sa matarong og sa sala. Nya naapod sila na sayran mahitungod sa mensahe sa Dios. Mura gyud kita ba? Ang mga amigo ni Job, dili kay si Job lang mga kaigsunan ng alagad sa Dios. Ang iya sa mga amigo, sama gud nato, natay mga amigo, natay mga kaila, natay siga magtotoo. Unya arita sa ikatulong amigo ni Job, sa Job Kapitulo 11, si Sopar, sa Binisaya, Sopar, pero sa basahon ni mo si English, Sopar. Ingon diri, miingon si Sopar, nga taga Naama, lahi po ni siya, dili gyud ni siya pareho og mga lugar, lain ni sila mga lugar, murag ni sila mga propeta ba? Murag sama sa atong sitwasyon karon na apoy mga propeta, daghang kay mga propeta nga nagpropesi sa Pilipinas. Ingon din nga basahon nato ni sa 1 hangtod sa 6. Miingon si Sopar nga taga Naama, wala ba'y motubag ni ining tanang binuang? Makahimo bang matarong sa tao? Makahimo bang matarong sa tao ang pagpunay sulti? Job, naghuna-huna ka ba nga kami dili makatubag kanimo? Nga makapahilom kanamo ang mga pulong mong mabiay-biayon? Grabe no? Napay mga pag-antos niya, ginana pa nila si Job. Moingong ko nga, mura magwala na ni balatian. Ingon din nga, nag-ingon ka nga ang gisulti mo matuod o nga putli ka atubangan sa Dios. Mura sila og kanang murag nangningil ba? Murag naningil ni sila. Paita no? Napay mga pag-antos. Giantos, grabe ang pag-antos ni Job. Ato saning ipos, ato sang hisgutan ang pag-antos ni Job. Dili sayon ang nambati ni Job ba? Ako mura kong maghilak nga magbasa ani nga kahimtang ni Job. Nawad-an siya mga hayupan, nangamatay ang iyahang mga katabang, nangamatay pag yun ang iyang mga anak, naigo pag yung kilat. Unya, duol taon sa siyang asawa para malig-undig-un taon si Job. Gitunglo pag yun sa siyang asawa. Siya na lang yun usa. Mura ba kita ba? Na kay mga isig ka Kristohanon, mga igtabang, tungluhon po ka. Ay, tungod na siyang pagkagayag ulo, tungod na siyang pagkakasala. Sure ka?
Ato ipadayon ni mga kaigsunan, ato na yung gitimbang-timbang. Kay dili sayon kung ikaw na hingtungdan. Tinuod na. Kanang mga propeta nga nagpropesi, unsa kaha kung sila hingtungdan. Hinumduman na to kitang mga tao sa kalibutan, mamatarong dili matarong, subject tadaan sa katalagman. Makasinati yun ta. Aron pagsulay sa tong pagtuog, pagsalig ug gumato sa Ginoo. Wala magpasabot nga mga lagad ta, walay mga katalagman nga atong masinatian. Timan-in na siya. Padayon noon ako pagbasa mga kaigsuonan ang giingon ni Supar. Nag-ingon ka nga gisulti mo matuod og ang putli ka atubangan sa Dios. Maayo unta nga tubagon ka sa Dios. Sultihan ka gayod niya nga daghang panagway ang katalagman. Kaalam ang nga adunay mga butang nga dili matukib sa tao. Ang silot nga gipahamtang sa Dios kanimo gaan ra kay sa angay kanimo. Kangilngiga. Ngilngig kayo. Naay mga propeta sama ni Supar. How about nimo diha, Kristohanon ka? Unsa may imong pagbati sa nasinatian karon sa atong mga kaigsuonan sa Cebu? Na ako'y mga kaigsuonan natay simbahan sa Cebu. Daghan ko nga mga natukod nga mga simbahan sa Cebu City. Instrumento ko nga naay mga simbahan nga natukod diha sa Cebu City. Naay mga kaigsuonan nato nga nahimong nabiktima. Mga igsuon na ako'y mga amigong mga pastor nga ang ilang mga anak. Mimro sa anak sa ilang mimro pod namatay. High school pa. Active ka ay sa simbahan pero namatay sa baha. Nya man ka makadungog ka ingnon lang nato nga tungod na sa mga gahig ulo nya gamit na intag Biblia. Parang limpyo kayo ta kay nila. Basa ko no kog mensahe ninyo diami. Ako nasakitan ko mga kaigsunan. Si Jomar dili ta mahadlok sa istorya sa tao, mas mahadlok kita sa Ginoo. Gusto ang Ginoo nga tao mo balik. Sayon kaayo mulitok ta kung dili kita mo hingtungdan. Unsa ka kung kita hingtungdan? Hinumdumi kita nga nag-alagad sulayan ta. Ingon si Santiago, timan ini ha, ingon si Santiago, bulahan ang tao nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. Basig wala ka sulay. Hinumdumi walay tao nga nagtuo nga dili sulayan. Walay tao mga kaigsuonan nga dili makasinatig mga pagantos. Damor hinuon ka nga makasinatig mga pag-antos kung seryoso kang nag-alagad. How about sa imong pagpangalagad kung wala kay mga pag-antos? Tinuod ba kang nag-alagad? Hinumdumi, kung tinuod kang nag-alagad, makasinati ka sa nasinatian sa uban. Timan ni si Jesus miingon sa Mateo Kapitulo 5. Munang ayaw pagsalig nga hayahay pa kakaron, inana pa tong sitwasyon kaysa sitwasyon sa uban, how about kung kita mo'y nasinatian na? Mga igsuon, nasakitan ko o kabalo ko nga nasakitan ng Ginoo. Nga parang dunay mga Kristohanon parang hilas kayo ba? Feeling holy. Tanawa ang giingon ni Jesus, usahay mo simpatiya dayon ng mga Kristohanon sa mga propetang nagpropesi nga idolatry ang hingtungdan. Grabe na bagyod kadautan ang Pilipinas kaysa ubang mga nasod. Pilipinas ra ba ang higugma sa Ginoo ug disiplina? How about ubang nasod? Speaking about corruption, ang Pilipinas dili pa number 1. Speaking pagkadautan, dili pa ang Pilipinas mo'y number 1. Wala ba higugma ang katong nahimong number 1 nga corruption nga nasod? Munang walay mga katalagman? Atong timbang-timbangon mga kaigsunan, para kitang mga Kristohanon, mas mapagaan
nato ang gibati sa atong mga kaigsuonan nga nahimong biktima sa linog, baha ug bagyo. Dili kay kita mga Kristohanon muhatag no og pabugat nila. Hilas ra kaayo. Hinumdumi ikaw nga nagtuo Ginoo, sulayan ka. Kung dili ka sulayan, uy angay kang magduda. Pati si Job matarong kaayo. Kung imong lantawon gidaig pa sa Dios si Job, pero gitugutan sa Dios nga sulayan si Job. Pero giingnan si Job nga ayaw lang ang giingnan si Satanas, ayaw lang pati si Job. Karon naa si Job sa kasakit, naa sa si Job sa mga pagsulay. Nya ang mga tao nga murag taga Malta, sama sa tulo ka mga amigo ni Job, grabing naka-judge oy. Nya kining mga tawhana nagbasa gyud ning Biblia. Naghisgot sila sa pagkamatarong o pagkamakasasala. Naghisgot sila sa mensahe sa Dios. Kung sa atong panahon karon kining mga amigo ni Job, mga Kristohano ni. Mga hiwi kayo og mga pagbati ngadto kang Job. Hilas kaayo nga paminahon mga kaigsonan. Pero wala ra gyud si Job. Grabe no? Grabe. Imbis dasigon si Job, tagaag pag kana bitawng siya na lang gud usa. Wa na siya asawa, wa na siya mga anak. Mga amigo na lang ni Duol. Hapit pa murag gitiwasan si Job. Murag inana bitaw ang kahimtang mga kaigsuonan ang Pilipinas nga nanginahanglag tabang, nanginahanglag kusog, nanginahanglag kalig-on, atong mga kaigsuonan nga namatayan, nanginahanglan sila og simpatiyan atong mga Kristohanon. Dili lalingkod ikaw mo'y hingtungdan. Kamo diha nga naminaw dili lalim. I-share guni ngadto sa imong mga kaila higala, labi na gyud sa mga kaila nga murag hilas kaayo nga manulti pa. Ako ning gitimbang-timbang kini mao mensahe. Alas 12 gabi na malandong ko ni. Wa mahimutang akong kalag. Wa mahimutang ang akong kaugalingon. Nga dunay mga propesiya nga moingon ang aurora gisilutan sa Dios. Inana ba ang silot sa Dios? Inana ba ang lihok sa Dios nga maapil ang mga matarong mga tao? Dili tanang mga makasasala ang nagpuyo sa aurora. Sa Sierra Madre. Timan kitang mga tao makasinatig dili maayo nga kahimtang. Mateo kapitulo 5 bersikulo 11. Ingon din bulahan kamo kung biyayon, daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Kana pa lang, butang-butangan sa tanang matang kadautan. Kuyo kayo kung kita'y namutang-butang, sama sa mga amigo ni Job. Sa unahan kaysa may gipanalanginan, ang mga amigo ni Job o si Job. Moingon ko nga kung nakasinati kag kalisod, pailog. Kung wala ka makasinatig kalisod, ayaw pang hinambok. Ayaw pang hinambok. Sultihan ta mo mga kaigsunan, daghan kay kung natukod diha, daghan natukod ang Ginoo, nahimo kong instrumento, simbahan da sa Cebu. Nagwali ko diha sa Cebu. Gi full time na ako ang akong oras diha. Dili lang kay ako rin nagwali, pagkadaghana kog mga amigo diyang mga pastor, nga na nagluhod, na naghilak sa sitwasyon sa Cebu. Nya ingno na to nga, murag maangin sila sa sitwasyon nga gisilutan sa Ginoo ang mga makasala. Timan ang ipakita sa Biblia, before mo hukom ang Dios Amahan, munaog usa si Jesus, ilain niya ang mga taong tarong. So kung dunay may mga katalagman nga ato karong masinatian diri sa Pilipinas, kabahin na sa katapusang mga adlaw. Dili na siya silot. Dili na siya hukom. Nga gipakita sa Biblia, kung doon na may mga mensahero o mga propesiya nga musulti nga hukom, gihukman ang taga Cebu, gihukman ang taga Sierra Madre, gihukman ang taga Bugo, mga kaigsuonan, dili na siya biblikal. Emosyonal na siya nga klase nga wali.
nya gigamit ra ang ngalan sa Ginoo. Nya musakay ka, musimpatiya ka, giunsa man nimo pagtuon ang Biblia? Giunsa man di ay nimo pagtuon ang Biblia kung inana ang imong kinaiya? Opo pastor, feeling gyud lalim, dili gyud lalim. Mahitabo pod na sa atong kaugalingon. Gikan ni Jocelyn. Kay kitang mga Kristiyano kung tinuod tang nag-alagad sa Dios, sulayan biyata. Sulayan ta oy. Si Nars Buyan, daghang gihapong mga Kristohanon ang hambog manulti, Pastor Gideon. Moingon lagi pareha moingon ba maayo nga bakuno siya, ligon, limpyo na, lupig pa man ang Ginoo, muhukom sa iyang igsoon, hambog manulti. Maayong buntag, Pastor Gideon. Gikan ni Nars. Pati si Sister Nars Buyan, nasakitan. Nasakitan ko eh. Maglantaw ko sa mga na naghilak diha. Nay usa ka babae nga nawad-ag duha ka anak, nawad-an pagyubana, nawad-ag balay, nawad-an sa tanang kabtangan, nawad-ag amahan, inahan, mingon siya wala na ko'y pamilya. Pangutana, ikaw, kita, og niya, muingon batang limpyo ta kay niya? Katong mga batanon, mga bata, nga wa pagyud taon kakumit og sala. Wala pa na kakumit og sala ha. Wala pa na sila kaila unsay sala. Wala pa gyud na sila makasuway og pakighilawas. Limpyo kay na sila. Maubitaw na niingon ang Ginoo nga paduulan nako ang mga bata, kay ang mga bata kay ang gingharian sa langit sama sa mga bata. Limpyo ang pagbatis bata. Nangamatay, daghang kay mga batang nangamatay. Nya moingon tang gisilutan sila tungod sa ilang pagkamakasala. Unsa man day gipakita sa atong Ginoo? Sa diha nga ang trigo ug ang sagbot nagdungan og tubo. Niingon ang mga tinun-an, magtutudlo, kuhaon na mo ng mga sagbot. Ingon si Jesus, ayaw ibta. Kay maapil unya ang trigo. Dako kina siya nga mensahe sa tong panahon. Yes, mahitabo ang gipanagna sa Biblia nga hukman gyud ang mga makasala. Pero ang hukom nga gipakita sa Dios dili na mahitabo samtang wala pa malain ang mga matarong ug ang dili matarong. Sama gud anang gibuhat agibili ni Jesus nga mensahe sa Mateo 25 nga dunay mga Kristohanong danhag diha, dunay mga Kristohanong maalamon. Nya kabalo ba mo kinsa ang mga Kristohanong maalamon? Dili na mo react dayon. Usahay, dali kita mo ingon nga maghinulsol mo pag hinulsol. Basig kita mo'y nagkinahanglan pag hinulsol. Mga igsoon, ako saning patukaran og awit mga igsoon og goodness of God. Maayo ang Ginoo gyud. Walay sama niya ka maayo. Makasinati man ta og dili maayo. Makasinati man tag dili maayo, importante ang pagkamaayo sa Ginoo kanunay nagpatibabaw sa matag usa. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban, gikutan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko pagkamaayo. Hunay kang matinud-an, Atong pananlundungan ang mensahe sa awit, ang maayo ang pagkamaayo sa Ginoo naa sa tanang panahon. hangtod ako may ginikaw, awiton ko pagkamaayo.
nagagiya sa kangitni, nagauba, masuot kaysa sa tanan, kay ikaw nga mahal, ako'y mong pinalaga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-an. Sa dili pa nako ni padayon ning kantaha mga kaigsunan, akong basahon kung unsa ang gipakita sa Ginoo sa iyang gugma. Tanaw na to. Hablihin yung Biblia, Mateo 13. Mateo 13:24. Ang sambingay mahitungod sa mga sagbot. Unya, misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang paghari sa Dios mahisama sa usa ka tawo nga nagpugas ug mayong binhi dito sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang natulog ang tanan, usa ka kaaway nga miadto ug misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhan ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol, dili day mga tinun-an, sambingan ni siya. So doon ako'y na-miss nga istorya kanang dili ni siya mga tinun-an, mga sulugoon. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga among gipugas, apan diin man gikan mga sagbot." Siya may tubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami og pangibton namo ang mga sagbot?" So mao ni ang paghari sa Dios. Ingon dayon dinhi. Siya may tubag, "Ayaw. Kay sa layo sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot ba, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo ang trigo og ang mga sagbot nga magdungan og tubo hangtod nga ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga tig-ani, ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadtos kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig." Munay kinaiya prinsipyo sa Dios. Dapat masayod ka, Kristohanon ka Kitang mga Kristohanon gipasidan-an nata si Ginoo nga dili lagi ta basta-basta musimpatiya o mga propesiya. Bisan pag dunay mga milagro, doon na pa'y mga propesiya nga matuman. Musugot ka, 2028, dili si BP Sara ang atong presidente, katong usa ka vlogger nga mao'y presidente mangulo sa tong nasod, mao na ihatag sa Ginoo kay mo na gipropesi. Si Arlene Aliman, kay grabe ang mga pagsulay nga nasinatian, balatian ako, pastor. But thanks God, He comfort me and lift me up. I just pray always. Amen, no? Arlene Aliman, dili lang kay ikaw o ako kita. Pati ato mga kaigsunan ay mong biktima sa linog ug bagyog baha. Pagsulay na niya. So sa may mensahe sa Ginoo, pag inampuay, pag tinabangay, pag dinasigay, dili kay pag hinukmanay. I-share ko ning programa mga kaigsunan, ayaw mo pagkaluya, ayaw mo pagduka-duka diha. Kung naigo ka, dawata. Ayaw pagpabilin sa pagpanghinambog ng Kristohanon kang mo feeling balaan na gyud ka kay nila. Ay basi og ang ilang nasinatian, masinatian ni mo unsa kahay imuhang batihon.
pagkamaayo. Si Nars Boyan, maubitaw Pastor Gideon, di na lang ko magpalabig tanaw sa mga panghitabo sa mga katawhan, mga kaigsunan sa Cebu, maghuot ahong dughan, magtanaw. Kay kon magsakit ahong dughan. Ang maayo ka na ako. Ang tinuod mga kaigsunan, nindot lami king ihilak. May gininhawa. Awitin ko pagkamaayo. Labi na gyud sa kung ikaw mo'y naghago ka sa pagwali, naghago ka sa pagtudlo. Usa magot sa mga problema sa ubang mga Kristohanon. Wala pa magwali, wala pa maghago, so pa kay manghukom. Sa tanaw, tawag akong papa. Ako imong pinanggahan. Labi na ni ining katapusang mga adlaw, mangnungha, manglutaw na ni mga propeta, magpropesi dayon, propitik dayon. Tunay ka Sa nakahagyod kung literal na to nga makakita tag dunay milagro, dunay giyawaan, yaan hagyos imo atubangan sa mas akong nasinatian, ako. na dunay nagpakapropeta nga ultimong bakol, nagpraksis na, gipalakaw diha. Pero ang propeta way tarong pamilya, dunay duha ka asawa. Ang pagkamaayo mo. Munang sa akong pagpangalagad o pagwali sa pulong sa Dios sa tanang tao, sahay dili na ko makalikayan nga mabugatan sad ko. Inana gyud ang papel sa Kristohanon, sama ni Hesukristo na bugatan siya. I hope sa mga minsay nga ato karon nadunggan, kantigo na mumutimbang-timbang sa panahon nga dunay mga panghitabo sama sa atong nasinatian. Kanunay kang matinod anon. Kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa. Awiton ko pagka Gikan ni Lorena Traya, gisulayan gyud ko pastor kay nagsulti lang ko sa tinuod ba. Niingon ko nga maong dako inyohang bill sa tubig kay wala ninyo bayre. Nagbayad mo pero wala gipulipid. Nagbalance mo kay karon giputlan ko og tubig nila. Hikay sige daw ko reklamo karon, sige sila istorya about nako. Nagkurog ko ato nga time kay nagpugong sa kaugalingon, dili makaistorya og dili maayo nila. So naa kay emosyon na pagpati. Si Jocelyn, amen, thank you Lord sa imuhang pagkamaayo kanunay. Arlene Aliman, kay grabe ang mga pagsulay nga nasinatian. Balitaan ako pastor but thanks God. Sige. Si Nars Boyan ingon diri di John malikayan hilak jud ko Pastor Gideon. Bisag di nako igsuon kanang mga tawhana kay maluoy ko nga mga mensahe kahilak kay wa nay mga mahal sa kinabuhi. Lalim Pastor Gideon na ay bay moingon siya na lang isa kay bana og mga anak wala na. Yaon sa may ato ang mensahe para nila. Mura taan nagprihatas mga tao sa Malta
o mga amigo ni Hope o Kristohanon kita nga dunay gugma gikan sa Ginoo. Si Janer De La Rosa Estante, good morning. Si Nima, maayong buntag Pastor Gideon. Pastor, kanunay lang ko nag-replay sa imong mga wali. Nalang ko pangutana kining panghitabo sa kalibutan karon pagbuot na bani sa Ginoo. Pastor, manginaot ko nga imong mabasa. Ang tanan nga panghitabo sa kalibutan wala gipakita sa Biblia nga wala masayod ang Dios. Tanan nasayran sa Ginoo. Tungod kay siya nga Dios nakakita sa tanang nahitabo bisan pagani ang mahitabo ay pa. So tanan nakitaan sa Ginoo, o gibutan sa Ginoo ang tanan. Sama sa kinabuhi ni Hope nga gitugutan sa Dios si Satanas pagsakit ni Hope. Pero dili tanan lihok sa Dios. Ang kalibutan mga kaigsunan gitagaan og freedom. Ikaw ug ako gitagaan ta kagawasan. O kung imo pong tan-awon ang panahon ni Hope, gitagawaan pod og kagawasan si Satanas. Pagsakit o pagpaantos ni Hope. Pero dili tungod sa sala ni Hope, kundi gisulayan ra si Hope. Kita mga Kristohanon pagbuot sa Dios gyud na nga sulayan ta. Ingon ang mensahe ni Pedro nga sulayan man gani ang mga bulawan unsa pa kaha ang imong pagtuo nga labaw pas bulawan. Si Risa Medrano, amin Pastor, good morning. Jenny Amonmon pon, mayong buntag. Oras sa itong programa, alas 8:13, oras na sa ako ang pagpanamilit para makapamahaw na sadta. Mag-ampo ta mga kaigsonan, ato pasalamatan ang Dios. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong pagdasig din imo kami gipahigmata, gipukaw sa mga pulong nga gikinahanglan ng masabtan. Salamat Amahan nga imong gilig-on ang matag usa bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga imong makatawhan nga nahimo nga nakasinati sila og kasakit. Bisan pa sa mga kaigsuonan namo nga namatayan. Salamat Lord nga imo silang gitabangan, imo silang gilig-on. Bisan pa sa mga katawhan nimo o Dios nga nakasinatig bagyo sa uwan nga nadapit sa Luzon nga diin giagian sa super typhoon nga uwan. Amahan, salamat nga imo silang lig-onon. Imo sila nga tabangan kanunay. Gamita usab kami instrumento nga malig-on na mo sila. Salamat Amahan nga imo kaming iyahan kung unsaon na mo paggamit ang amo ang baba sa paggawas og mga pulong nga mo'y makapalig-on, makapadasig sa tanan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga imo kaming gitipigan o giproteksyonan aron kami dili malimbungan sa mga propesiya nga dili gikan kanimo. We declare blessing Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran. Amo na usab nga isalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi. Dungog mga pagdahig Amahan, among ihalad at alang lamang kanimo ang tanang pagpasalamat. Pagdahig, himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini niyo igsuon Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Kung doon na mo'y mga pangutana o kaha mga dugang mga explanation, pwede ra gyud nga ipaabot sa ako ang account Gideon Candelario o kaha text sa akong number 0932638434. Ako nagtuo nga kamo pagapanalaginan sa Ginoo. Ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kaninyo. Kay mo na akong hangyo og mga pang-ampog pangayo sa Ginoo. God bless. Good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagdahig, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah.